Usang naangaw sa pagbangga sa tulog ka mga sakyanan pasado alas 8 kagabi sa may A. Soriano Street sa Barangay Sentro, Dakbayan, Sumandawi. Si Femari Dumabok sa report. Nahitabo ang panagbangga sa may A. Soriano Street sa Barangay Sentro, dapit sa Mandawi City Hospital pasado alas 8 gabi. Mato di Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro ang tigpamaba sa Mandawi City Police Office nga padong sa DM Cortez Street ang usa ka van ug ang SUV. Diha ni gawas sa iyang gisubay nga lane ang laing SUV. Tungod niini, unang nibangga ang SUV sa gikasugat nga laing SUV. Dayon nibangga na usab kini sa usa ka van. Usa ka pasahero nga sakay sa van na angol atol sa aksidente. Gipaabot pa usab sa Mandawi City Police Office ang resulta sa liquor test. Kasong reckless imprudence resulting to injury and damage to property. Ang giandam, Bato kang Janos Lianto, 31 anyos, taga Barangay Mabolo, Dakbayan sa Subo, nga maoy nagmaniho sa nakabangga nga SUV. Na-found out nga at fault ang kining Suzuki kay siya man ang mismo nga ni-counter nga dibang sa duha ka vehicle. Uba ni Godfrey Rilien. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.